Okay. Ayun na. Barakuda. Basig-masikan tani guys. Ayun na kayo. Pero kung wala pa sa tuhod, dapat bawal na siya. Strictly ngayon na, disqualified sila yun. Para lang sa tanang safety side. Kung masangit ang lure, kung wala na chance, putol. Hindi mo na ito na mataghan, pero part ng natatong game, putol yun. So, bawal, tamang rasa tuhod, ang tamang tubigan. Kasi kutubigan eh. Isang kilo eh, pag ingo na mahal na isang kagwanta ka rin. Kagwanta ka rin, hindi ka diray mo na. Mukatol eh. Mara yun yung pinakaon na, tamang ratuhod ha. Kung isa itong ganahan mo tamak. So, ang winner nga mo gawas sa champion, ang pinakabukat. Ano ba kayo nagtagting pag-anan ni Ron? Matamata lang, matamata. Para ito, ang pinaka-bukat, sunod-sunod. So, ang ato ang sponsor na to, mawarang gyapon, puro Rador. So, kamusta itong sa una na announce, 3,000 ang champion. Plus, ato pang 5,000 ang champion. Oo. Hindi nila linggo. Maing klase ni. Itagag taning way hooks. Asa na? Oh, first catch, tiki. Kung na ito na videohan na. Na may first catch. Guys, niapil na po tag tournament diri sa Subuanon Anglers nga friendly fishing match niya. Kita-kita na punta sila mga lain-lain na to nga kawan amigo sa pagmamasol na pwede dagang nangapil diri sa mga kauban na to dito sa para nga mga mag bait and wait. Nisuway na po sila fishing tournament po. Lingaw po kayo diri. So taas-taas naman dagat, arita agis kilid. Aray, ano akong kailangan ko anay champion. Champion. Champion una ko ni mo diri. Sige. Kuha na to siya mga
3-port nga mamsa. Mamsa gyud mo champion rin napita da. 3-port guro to nga. Ano nga siya nga wa ko no kaabot og usa ka kilo. Sa mga labaw ra kuno tunga wa pug abot 3-port. Pero dako nang gyapon kay ito eh. So update ko nyo unya guys. Murag alas 8 naman, init-init na. So sugod na sang init niya. Taas na pud kayang dagat. Kaya na to dire. Ang gamito na tong redhead. Tignan lang kay basura dire guys. Nanapoy dagang manaw sam-sam. Tambasakan no. Tambasakan. Ada itsa-itsa. Labyog lang kayo sa labyog. Okay. Kuha na tag. Nanatay entry. Naitiki. Mga usa kadangaw nga tiki. O, pahis na kayo. At least na entry. Punan pag ginigduha gani. Natay most catch. Fish on. Barakuda agay. Di na ni kakuan kay may pagka suod gyud sa yang hook. Okay. Ayun na. Barakuda. Basig masikan ta ni guys. Ayun na kayo. Ikaduha na tong kuha. Tag mga apel pa ni sikan. Barakuda. Di na ni makuha oh. Sakto kayong pagkaigo Igo sa soft bait. Ito na ning kuha nito. Naman tayo tiki ganina. So ug padaghan na muskats ta, muskats. Ani, kuda. Ayos na kayo. Dining buffet. Open Oh, boss, champion. Ialit siya ka. Ito na ta. Happy birthday to you. Langom. Tayog na po! Tang-tang man. Lah. Ayla sa iga. Oh, agoy gibawi. Nga lagi gibawi mo nimo. Nga na. Main kayo muli kayo. Main kayo nakalihay ba? Lah, side oh.
Bayat. Why apel ang kuan banda? Ayay, saan naman na ay? Naman na sa taas ay. Sama ni. May pag-art address ko bro bay. Abi na kog daog na. Wala, one out ka na. Agoy, hapit pa kaigo. Boss, kusla ko sa imo, kamas sa tapos. Ay, ikaw mag-aslak bro, ang gisa last kay ko. Yung alas 4 kung 9 to 1, sila mag-away. Bahino na lang na, awayon pagit. Urtay magano. Magsumpagay ba? Do, Sumpagay og lir. yung maap to na alas 6. Oh. Banda. Banda. Saro na ginaging ko ada kadako ani. Kaya kung kami maganaw-ganaw, mas bahino na lang to do. Ang imainom imuha na kani. Kana, bahino na to. Agoy. Boy pa. Ayaw na sir. First. Ang first kanina. Gikan sa trinkets o sa Sir Arnold ko. Dos. Guys. Dinners. Iyo. Hiting tagumpay.